Gilusad sa University of the Philippines Cebu ug sa Department of Science and Technology ang installation of standby wells for emergency and research kon ICEWare project dinhi sa Sugbo karong adlaw. Tumong niining proyekto mao ang pagsusi sa posibilidad sa pag-instalar og mga atabay alang sa emergency supply sa tubig ug sa groundwater monitoring function. Ang ICEWare project gipahaom sa tumong sa pagpangita og dali ug limpyo nga tinubdan sa tubig taliwala sa nagtubo nga populasyon sa Metro Cebu. Matud ni DOST-7 Regional Director Engineer Jesus Zamora Jr. nga adunay nagkadaiyang mga kagaw nga makuha sa tubig, maong gitingwa sa ahensya ug sa maong proyekto ang paghatag og mainom ug luwas nga tubig ngadto sa katawhan. So that's why I was asking if we can also test the water in terms of its toxicity. I think that's one of the main objectives sa project kung mahimo that we can add to that is to determine how potable and safe is the water. Dugang usab sa Lapu-Lapu City Disaster Risk Reduction and Management Office kun DRMO head nga si Dr. Najel Banyasya nga dakog tabang kining maong proyekto ngadto sa mga local government unit kun LGU. Kinitungod ang kakuwang sa supply sa limpyo ug lawas nga tubig, mao ang nagunang suliran sa komunidad. Dugang pa ni Banyasya nga miresulta kini sa kamahal sa mga hotel rates sa Lapu-Lapu tungod sa supply sa tubig. Shangri-La and all the resorts there sa Lapu-Lapu mahal. 20,000 per day. Pero ato pag Ilmar, I think it's cheaper. The answer for that is water. Problem sa Lapu-Lapu is water. Kung wala pa nag-airport, Lapu-Lapu is down. Sumala usab ni Cebu City Councilor Joel Garganera nga walay konkreto nga plano ang mga lider kaniadto kung isigutan ang malungtaron nga supply sa luwas nga tinubdan sa tubig sa dakbayan. Wala kay sakto nga planning. If only 30 years ago, I've been hearing a lot about dams and this, but people, leaders way back then, they don't have the political will nga mawa tagalay ng pipila ka mo mga nag-iyas yuta diha. But then again, in the long run, we have a steady supply of water. Gipahigayon sa usa ka purification ritual atol sa ICEWare project launch ug gitapos sa pinirmahay sa Memorandum of Agreement tali sa University of the Philippines Cebu ug sa Department of Science and Technology Region 7 alang sa kahimpitan sa pagsugod sa maong proyekto. Kauban si Queenie Huligon, kini si Jericho Rum, Dipsocom intern alang sa MyTV Cebu.